mo sa inyo hang sa tag sa kagulingon mga katugsok niya. Mungadto pa ko kay palit ko sudan. Palitan ako ning sudan akong anak kay. May sudan na may 20. Kuan pa na ko ning kamprag ingon si rap-rap. Yeah. Ha? Asa man? Asa dapit? Taboy. Anak anak apa? Murag ka na. Wala day. Anak ah. Nya makaon din na. Balik na tagsud. Anak ka din nagutuma jo. Lalo ka kumprang. Papitagsud-an pa na ilaibig pa. Layo mga ito. Di anak ram ta maglakaw ng anak dong. Ina. Igib ko. Mama. Hello. Oh. Bebe, ko be. Pa ko yog be. Day, nay hotdog diha day? Nagwa. Sa ila ni kuan ba? Wala gani. Asa day ta magkuha hotdog day? Sardinas lang ta ay. Ayaw. Aw itlog lang. Ayaw. Itlog. Hotdog lang. Ayaw. Hotdog lang. Pa ng itlog. O say tempura nga wa may baligya dito. Katlong kapatis na lang Ako naluto ano ka. yung nabikyo? Layo oy. Dahil mo to? Da. Hapon na. Dati layuan niya. Magkuyog ring mga manghod. Dili lagi. Ako lay kuyog pa. Ako'y tig-ana sa kuan mo. Just nilay ko yung sirap-rap. Oo pa. Kaya lang. Di na lagi katon lang ko ano yung itlog sige paghalin sa dari kriyat. Ala, oy. Naghatog na. Ugma na ta palit sudan. Ha? Kaya mga umin kabot. Ha? Mga umin kabot. Barbecue lang na. Nya sa manghod. Ako yung ganan na oy. Layo. Kuwasa ni sininte. Ila i-reach ro. Alo kawan yung namang ate magbalik ni. Nilay palit pa. Meanwhile. Okay mga kitugsok na naming rin. Dong may kay palit ng sudan kung bata niya. Dahil bis ko ang nagtinda sa ako ang sudan dahil na mo rin sa mong piltonon kung kiliwat. Gagawin ko. Noon siya mga kitugsok ko. Pil-apil di ko makita at sa kuha na Mindanao. Set out din ako taga Mindanao. Ay hanggang tanan yun sa among mga parentes dito. Parente, kaliwat. Bata. Sa inyo ha, imo ha be. Ngari gid may mga kitugsok kay ang Makita na ni mama niya dito. sa imo ha. Gi dali pili mo dali kay gabi na. Hotdog kadudong. Banta ni tanan aron makita gid ang baligya sa kong nagagaw. Mao ni siya mga kitugsok ko. Oh ya, pilih si rap rap dia. Pista sa dong. Hotdog oh dua. Oh, Kanang apa? tulo. Kanang kuan. Unod niya pila ni day. Tagis. Jis. Pila na tanan? Pas na kabuo. Pila na tanan dia? Kuan pa rin. 32. 32. 32. Aw, 72. Kay ko kutsilyo diri Rich be. Ang na tagpila? 5. Tag 5. Pila na? Kasa? 52. 62. Ante el. Cheese. Usa lang ka TL lugar ko ah. Usar ko bugmuham, busog ka na. Pila na tanan? 50, 60, 72. Baru buku dos deh, tinta lang deh. Angga petang kung gagawin untuk suku tinta gitu na si tinta dos sendiri nun.
kay naidako ang tusok. Sirit sila tuhog ana. Ay parap. Irit! Sige, malakag tisngi. Kutsilyo, be! Ano di, apel dun sa salida ni Yuyan mo. Sa liyar, magkita mo to sa Mindanao. Dali. Apel na liyar, kaya para Mapil. kita ka sa Mindanao. Hawa na dong! Di mapil ang mga pagkumangkor ako mga katugsok. Hadlock sila makitaan sa Mindanao. Ilang naong. Batik ng naong. Nabre kaliwat itong batik. Dako kayo. Ako ano? Oh, mana anak. Ano kayo tutong mo naman? Muna anak sa kong gagaw nga ingon siya batik ano si Signaw nga gwapa ra ba siya. Nga batik katawa ah. Pumot sa ukok yung bumangkon ha. Patikin daw. Ay, kabarti, kuwan mo lang. Tugsok. Maabot mo sa kuwan lang no, dagan sa Islam na nabit ko daw. Daghan. Kasi kuwan. Oh, tatan dito. Sabi nga nang i-download mo. Madili kuan ni ako ning upload ron. I-upload mo lagi niya. Kita na din lagi ka. Oh, Mama, stay mama. kuyaw kay buhat sa paypay akong gagaw eh. Negosyo, way asinso. Oh, negosyo waro na way. May patagamida na ng asinso pa. Nga dato. Pero at least nga naa gitay Di ko na taon sa kaon. na gitay manapos lang sa kalibutan. Sila si kuwan ito. May kita na magto, no? Jing-jing, no? Kasi kinatuan din ito, no? Kuan na. Kita mo ta. Patikin daw. Silaw kita magtang. Dato yung paypayan. Mabot na ni Ate Janice mo ba? Mabot yun na. Aso lang agi mga katugsok. Di na maklarong naong sa Rap-rap di ay. tiglo kusina kay pagti asuha. Ngari lang gid migtuyo ani mga katugsok tungod sa wa gi sudan ning gindahay og sudan ni ako ang Junior nga tugsok gamay og si Casmeros tugsok ng yapon. Katawa na si. Oh, ra. Distance mama. Mama. Basta ka artista na ka. Masa ko dress mo. Diskusyon ito. Amo na yung anak ni sa akong igagaw mga katugsok na nasduyan no. Yata sa soda mo. Oh. Kita na yun. Nya akong reon ring igsoon. Balik pasensya ini ngit-ngit di maklaro na. Nara ko. Karantes. Ayaw, yoy. Wata kita now. Bate god. Tanaw gyud di gino. Tanaw gyud kuno na to bate. Tagbata. Siguro bate bagyod. Be. Okay mga katugsok ko mao ni siya ay pagumangkin mo ko. Wow. Ano siya nagbantay tagbata. Ano day kana nagpaila na siya ngako gihan ka. Nga bisin og daga pa ka ate. Okay kayo. Mao na siya mga katugsok. Okay sa to yung mga parente nga naa sa layo oh. Mao ni anak sa inyong igagaw taga Mindanawan. Mayang mo yung ano kayo ari drio. mga sa ano. Kita kaya. Ay sig tisngi dai kay mao na ni artista na kani sa tibuok Pilipinas. Wala ikat tayo yang git Oh, kita na. kanang loyo mo na pukan. Amahan sa inahan sa dani. Ko maada pun ko na. Sila oh. Laguta. Okay kay mga katugsok. Hello mga katugsok. Oh, to pa isa mo to yung maguwang oh. Oh. Shout out mga katugsok. Oh, shout out day ko sa ning sayang mga amigo po diri napita. Mao to siya si ang pangalan aning bata Mark. John Mark. Oh, nya. Guwapo kayo. Irito na yo, irito. Ina. Oh. LF Jowa. Single Ikaduha ni siya hang anak atong ako gagaw nya. Mao ni siya ikatulog ni
Inasinggil Oh, pa na kana. singgil. Kitulo niya kana mo kay manghuran. Loson. Upat naman Bantay niya. ra Usa ni minyo naman tuwa sa kuan na narbaho po sa paringabuhi nganlan sa pamilya kay nanam siya asawa niya buntis na. Ang iyang gianak tubol. Asa mo ha? Oh. Tanaw pa si Morning. Inday. Si nanay nga apuhan no na mana. Sa norasa dong mabutan ni mama. Okay kay mga tugso ko mao ni balay ko gagaw dayo. Aron mo tayo no. Di sad ma yan o ang akuha payag gisodro to ani ang akuha. Payag naman. Yun ani ninyo kadayhad ang inyong hang idol. Okay kayo. Oh. Saban may kasulti sa inyong hang mga printe dito sa Mindanawan Herbal Oil. Oh. Hi, Pons. Oh. Sige, sulti. Isa man niya. Kasi ganun siya, kumusta ba diya? Sit out na ba? Shout out. May shout out. Kaya Mark ay ngitaguyab. Oh, kinsa tong way uyab diha kiri ulit tawo pre. Ipa against the light man Oh. di makitang naw. Comment lang mo o ganahan mo. Ari yo Sa kay kinsa makikuya ba rin kay Ari diri yo kay against Permente the light mo tubago na mo, Di maklaro daw na dira. dira day hayag kayo. O kinsa to way uyab. Mga idol nako, mga katugsok. Kiri available pa siya. Ay. Bukod sa ukok yapon. Oh, kiri mao ra gyapon way mga uyab, o kinsa to ganahan may mga uyab diha la. Comment lang mo. Atok. Mao na ni. Oh, bro, dili ni baligya ha. Ingan lang yung mag-istorya mo o ganahan mo mga uyab. Pananghid sa mo sa ginikanan o di sa mga uyuan o maguwang. Oh, Way mamuyab yo kay git now. Pagkit na mo ni Totong Tugsok. oh, pananghid mo sa kuha tutong tugsok o di sa iyang inahan o samahan baron. O di sa maguwang are kay kiri wa sa siya uyab di na siya mistil nanghid siya may uyab. Okay kayo? Okay ha? Kay mga katugsok mga idol. Pare ko rin sa inahan kay naluto napagod ng tiil. Oh. Ana. Siya balik ko ang iyang mama. Mao iyang mama may tugsok. Karon post ni ron. Dari yang mama. Sungan kana. O mao na siya mga katugsok. O mo na inahan atong mga bata nga inyong nakita. O unsa kay tsurahan sa mga anak mao sa nang inahan o. Unsa kada nga sugagtang mo pugihan. O ti amo na. O. Nya kiri siya mga katugsok kay ilan naman siguro mo ani. Mao sa ni mga anak sa ditugsok nga mga bungot sa ukok ni mga naungasan prebuyag. Oh, basta may tao, okay kayo. Oh, kapitan luto. Oh, nawa mga katugsok ko. Oh, wow. The best. Nanagi sudan. Unsa imo ikasultirap nanam kay sudan? Di na kam nakop kamprag dito sa tabay. Ha? Ingon siya pam, nakoplag kamprag pa, may ikaog sudan pa. Uy sudan. Ngaw dis lagbaki do. Siya aram kaon. Imo parang Ingon siya nga. Nya, sama. Ni kami, sa may kasulti mo. mo gipalitan ka video kay di pa nagdaro. Na chisme. Ina high fans. Ang sarap? Ang sa imo isulti rap? Ikaw mag ano ta kaday. Dito mag-vlog pa ko. Kung na ako channel, kung na ako kuan, cellphone. Tapos kanta-kanta ka. Palitan ti kay cellphone. Kanta-kanta ka, Jisme. Silupin puno. Pwede naman kapapan mag-cellphone ko. Sabi daw. Kamao kang vlog, be. Istorya gi ko na, pero mo tanan mo to ko nimo nga kamao ka. Anak ba na? Kay. Unsa sa istorya mo? Unsa istorya mo daw? Sila kayo. Ay, dito yung silawang gandang. Okay, kay na. Pwede yun. Gamay na lang kay kuwang mga katugsok. Nya. May nagkawang para mapagod. Magkuha na tagbayan. 70 pesos. Ang akong agi 20 ra. Kuwangan pag 50 utang. So uyas yung idol.
Agagaw na bawal magpaypay. Pasa rin be, videohe sa si Papa kay bukuha sa bayad sa. Friends ka naman sa Facebook. Pasok ka. Dara ba magpasok ka diara pa? 20,000. Oh. Ay, kaduol dong kay init ra barang pagkatapos. Tugod inyong nag-upload sa mga salida ninyo yo. Gana lagi yung mga kuan like. Kuha niya dito. Walay ka nagtuhog lagi hotdog. Tangan ko nimo sauce day na kay sauce day. Dumako pates. Oh. Taga ito dai. Wala, Dito dai. wala sauce. Isuka to sa pis. Kamark, what day ko si Oyo og kuan sukag patis. Bukag patis, Mark. Sauce. Mao na siya sauce, sukag patis. Yeah, po si mama. Hadok makita niya ka beauty. Ah, aga ka mama. Ma, tanaw yuyo ma. Nawag ko nga to sa Mindanao. Oh, dawag ko na siya. Gusto ko dito sa tanan nga kaparintihan. Oh. Okay, igsuonan. Okay kayo. Yung nana kamahal na mo among mga igsuon mga katuksok ha. Nya ang gisugba dire baga na lang wa na gisugba kay luto naman. Ani sa pingabuhi, ani sa dek-dek kay na. Halinan ko 15 pesos. Kinani pa ka dito do? Lingwa hindi dito ma. Wala dili na mo. Nam kay repito. Pagawas lang ka kilak mo kaya na. Hindi mo tinggon ba? Wala ko ning ikasyuha ko pang sudan ra. Okay kay mga katuksok ko. Ang yan ang anak laki mo ay nagbuhat og sauce kay siya may kumao. Kumay butan. Oh. Kinsa tong nay available dihang wa uyab sa ko nag-ingon kire wari uyab pero mao na uyab. Way uyab pero makitan sa uyab. Oh. Wa ko unsay ang stress inahan way uyab pero makit-an sa uyab. Ngano man ang nagsige mag-uyab-uyab. Okay ra kayo. Si mama sige na. Barbar. Ito na mi. Thank you, God bless kaninyo amping sa matag usa ang ako din channel ay kalimot Totong Tugsok TV og pag-subscribe sa akong channel og pag-comment ayaw mo kalimot sa pag-pislet sa bell icon para nga makumpleto mo sa akong videos Totong Tugsok TV inyong idol. God bless kaninyong tanan amping sa tagsak kugulingon pantod sa sunod natong panag-uban. Totong Tugsok